Bisan og nahanaw ang ilang eskwelahan, Department of Education limando nga sugdan dayon og balik ang klase sa mga lugar nga nagrabihan sa bagyo. 30 ka mga panimalay na sunog sa barangay Basak, San Nicolas. Nag-away naman nagsuon ang gituhuan nga may pasiugda sa sunog. Duha ka motorsiklo nagbangga dito sa Lapu-Lapu. Usa ang patay. Pulis nakikpinusilay, armas o gituhuan na drugas nakuha gikan sa ilang gipuy-an. Sa Action Sports, bisayag na PBA rookie mihakot og puntos alang sa kadaugan sa Talk and Text o sa mga opening games sa PBA Philippine Cup. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan ug suban pang mga dapit nga maabot ining atong tulumanon. Ako si Frank Manilong Jr. Ihatid na mo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, human sa halos duha kasibanang pagsuspenso sa klase sa mga dapit sa amihan ng bahin sa lalawigan sa Sugbo, ingon man sa mga dapit sa Region 7, mibalik na sa pag-eskwela karong adlaw ang mga tinunan sa rehiyon nga pag-uhay lang nakasinati sa mga katalagman. Kini basin bisan pa man Frank nga guba ang mga classroom, wa pa mahipos ang mga nangatumbang kahoy ug upan pa mga debris giwikan sa bagyo. Samtang usa ka half Filipino, half British nga bakasyonista bibisita sa buhatan sa Regional Office sa DepEd 7 ug bidunan og kwarta alang sa mga biktima sa bagyo. Chinky Bargyo, Sugin Limi. Kini ang mga hitsura sa mga tunghaan sa amihan ng bahin sa lalawigan sa Sugbo, human kunis-kunisan ni Bagyong Yolanda niadtong Nobyembre 8. Dunay way mga atop, nangatumpag nga bungbong. Bisan gani ang mga signboard, wa pasayloan ni Yolanda. Bisan og ingon niini ng hitsura sa mga tunghaan, gipaybaw sa Department of Education nga balik na ang klase sa Tibok Rehiyon 7 karong adlaw. Usa ka memorandum ang gipakanaog sa DepEd sa tanang magtutudlo sa pagsusi kung kompleto pa ba ang ilang mga estudyante. Ang wa diha ato dyan subayon, hain naman, ni kuyog ba ang mga ginikana ni balhin baglaing lugar, hain padulong, unsa na pong eskwelahan na unya dito gantuan, and then wala ba na nga injured simbako, nga tuwa sa hospital, o simbako pa jud, wala bagay ingon tampo nga nawa na Diyos kalibutan kay wala lang may kahibalo simbako. Giklaro sa DepEd nga sa makeshift classrooms nang una mo paigayon sa ilang informal nga klase ang mga magtutudlo samtang nagpaabot sa pondo sa pagpaayos sa mga lawak sa ringan. Nasayran nga 100% sa mga magtutudlo sa amihan ng Sugbo mga biktima sab sa bagyo. Andam sab ang DepEd Region 7 nga mudawat og mga estudyante gikan sa Leyte nga biktima sa maong katalagman. Yes. Instructions sa atong Secretary of Education, Brother Amin, dawaton ang tanang bata nga naapektahan sa Yolanda. Even katong gikan sa Leyte og Samar nga nikuyog rog pamakwit sa ilang ginikanan. Unya na namo hisguti ang mga dokumentong gikinahanglan. Usa ka Filipino-British nga bakasyonista ang mibisita sa DepEd Regional Office kaganiha og midonar og 200,000 pesos nga ipapalit og relief goods alang sa mga nabiktima sa bagyo. I originally came here to see my family. I already had the flights booked. So when the typhoon happened, I decided to change the nature of my trip. And I donated a little bit to a local organisation myself. Gikan sa lungsod sa Carmen, paingon ngadto sa Madridejos, mukabat sa 874 ka mga tunghaan ang grabeng naguba atol sa bagyo. Jinky Bargyo, News 5.
Dili dali nga mahibalik sa normal pagpadagan sa edukasyon sa mga naggrabihan sa bagyo sa amihanang Subo. Guba ang ilang mga classroom. Samtang katong mahimo pang gamiton, gipuy-an sab sa mga bakwit. King Perez, Sugidlimi. Niadtong Sabado gibisita sa News 5 ang mga tunghaan sa lungsod sa Daan Bantayan. Kamanduan sa DepEd Province nga mobalik sa pagtungha ang mga tinun-an sa mga apektadong lungsod ug dakbayan sa amihan ng Sugbo karong adlaw. Apan tataw nga dili pa hingpit nga makabarog ang 40 ka mga pampublikong tunghaan sa lungsod. Sama ining sa Libertad Primary School diin guba og wa nay magamit sa upat ka school buildings. 120 ka mga tinun-an ang nagtungha sa maong eskwelahan. Wa na usab ang ilang mga lingkuranan ug uban pang kahimanan sa pag-eskwela. Gani kining grade 3 and 4 teacher nagul tungod kay wa na ini makita ng ilang class record ug uban pang gamit. Wa pa sab mipaibaw ang ilang school head kung magklase sila karong adlaw. Willing ko nga mo padayon sa klase kung na-tent na mga chairs, na books na magamit. Laing problema usab kini alang sa mga bakwit nga anaa nagpuyo sa mga eskwelahan. Sama ni Nong Benjamin, 63 anyos nga kasamtangang anaa sa Bitoon Elementary School. Nagantos kini sa sakit sa kasing-kasing ug arthritis ug naglisod na sa paglakaw. Matud pa niya nga wa sila'y mahimo kun dili mo pahawa na lang bisan pa nga wa na sila'y kapuy-an. Ang ilang nadala pagbakwit mao lamang ang ilang mga sanina ug mga gamit sa pagkaon sama ining gas stove. Kung may maka taban na tos material sana wa pa sa komodo politiko gud kay di ako kailang mayor. Kung ang inyong classroom susama sa unahimutangan karon kundi nangagusbat na ugani nangawagtang na mga atop. Nagkatagog na nga basa ang mga school material susama sa mga libro ug mga nangahagbong nga mga kisame. Mutungha pa ba ka mga estudyante human sa kadaot nga namugna sa miaging bagyo? Di, kay guba mo classroom. Pwede na sa gawas. Pwede na sa gawas. Giangkon sa District 1 Supervisor sa Daan Bantayan, Corazon Mondelo, nga wala pa nahiluna ang mga classrooms hangtod karon. Hinungdan nga gimanduan sa DepEd Cebu Province sa mga district supervisor sa mga apektadong lugar nga mopahigayon lang og usa ngadto sa 2 ka oras nga klase matag adlaw karong semanaha. Tungaon sab ang klase sa morning ug afternoon shifts. Dugang sa district supervisor nga magsugod ang pagtungha karong adlaw alang sa paglikay nga mapahimuslan ang mga bata nga mag-atang sa mga kadalanan sa pagpangayo og hinabang. Stress debriefing lang sabang himuon karong semana aron mapadayag sa mga tinun-an ang ilang nasinati atol ug human sa linog. Giangkon sab ni Ma'am Mondelo nga dili-dali nga makabangon ug mahibalik sa normal ang sektor sa edukasyon sa ilang lungsod. 1 to 3 years sir murag mao gid na tingali kay ang eskwelahan ang classroom basig may unta og mausab na ang sistema nga madali kay sa niadto ang akong eksperyensya pag-request lang og building sir nag-request ko ron tuiga ibalhin na lang ko hapit usap pa mo release ang akong building nga gipangayo nana ba 1 to 3 years pod. King Perez, News 5. Pulis nga sakop sa Cebu City Police Station 3 kon Waterfront Police Station gisikop sa iyang mga kaubang pulis diyang wa dayon mutahan human nakigpinusilay sa iyang mga higala. Armas, kwarta o drugas nakuha sa kapulisan sa usa sa mga lawak sa panimay sa maong pulis. Leslie Caminade Vistil, Sugidlimi. Nila na og 2 ka oras ang gihimong clearing operation sa kapulisan human sila miresponde og pinisilay dinhi sa gipot nga lugar sa barangay Kalamba ni atong Sabado sa gabi. Nasayran nga usa sa mga responsable sa mong shootout mao ang usa ka pulis nga nailang si PO3 Ruben Perater nga nadestino sa Cebu City Police Station 3 kon Waterfront Police Station. Sa inisyal nga taho, si Perater gikatahong gisung sa usa ka Junjun Baldisamo nga giingong mo'y tag-iya sa napalit nga 3 andanas nga panimay sa pulis. Apan giingong wa magkasabot ang duha nga may resulta sa ilang pinisilay. Namiyo mo siya kay gigipit ko na ko yung mga tao. Ganiha kay gusto ko makakuan og kwarto sa ba. Nanungong dyan rin noon. Nadalag armas, namusil noon. Diyang gisusi ang mga lawak sa panimalay sa pulis, nakit-an kini mga armas, kwarta og pinutos nga gituang Shabu. Bisan og wa mohatag og pamahayag ang gisikop nga pulis,
Gipadayag sa hepe sa City Intelligence Branch nga ilang gidakop si Perater kay wa dayon kini matahan kanila. We do not divulge any information yet. So ato lang mami sa ato lang siyang i-validate tanan-tanan, especially nga nakuha ang mga kanina ang mga MCPO, CCPO, kung sa padiha. We do not know, but basta mo lang i-continue siya pa ng investigation by nani. Lakip sa napulo ka mga lalaking gisikop sa kapulisan kining tawo nga nagpailang sakop sa Barangay Intelligence Network kinsa nagsulob pa og police uniform. Ala, dahil mo nga magsulob og anak? Kanang mag-check ko yan. Lobon mag-check ko yan. Leslie Camnado Vistil, News 5.